Tabang daw kuno siya. Anda magtubong si baboy sige daw kay mama. Sige daw. Siya. Isa. Ang naong raman ni guru be. Oo. Paluma-luma ka man din. Ikaw Jas, kamo ka Jas. Sige daw Jas, ikaw daw Jas. Atog bagabin. Kana dot igig mayo kana. Wah. Ako gad. Di. Paning kamot aron nga maka. Ako, bahala Pero ko Jas. dali na. Daw kamo ba? Gisakyan ng banay. Unya na mo tabang pagpanubong sa manok. Nga? Hindi ang nga. Dakbon ko tong manok. Hindi ay kumalubong. Hinay lang hinay. Oops. Hinay. Kiuan. Hinay. Tabang man magtubong sa manok. Sige, hinay. Sige, dito silong ba? Itsay, Ben. Diha. Sige. Tagukuro ka. Kuro ka. Kuro ka, gad. Ini kuruk. Nakuruk. Sige, Ica. Isa. Isa mga bakbo. Dito kayo sa ila. Oh, dito Ica po. Das tangkal. Terungag. Kira dire Ica pa. Wala isa dire. Sige, Jess. Kuruk ka, gad, kuruk ka. Kuruk ka. Abuta sa ilaw, mabuta. Kanama, kuhan ko ng ilaw kayo stran. Nga. Ben, bugang manok niya da.